Pipila ka personahe sa ASF checkpoint sa General Santos City, gitiunan matud pa og pusil ug gipanghiktan sa mga wala pa mailhing lalaki. Atong sayro ng detalye niini sa live report ni Abby Caballero. Abby. Sara, wala na kuno mipalagpa ang mga personahe sa ASF checkpoint dinhi sa General Santos City dihang gitiunan sila og pusil ug gipanghiktan ang tiil og mga kamot sa tulo ka mga suspetsado. Gani duha ka mga truck ang nakalusot nga dunay karga nga mga buhing baboy. Pasado alas 12 sa kadlawon ni adtong Sabado, tulo ka lalaki ang matud pa miadto sa ASF checkpoint sa Barangay Mabuhay sa General Santos City. Nakig-istorya kini sa tulo ka personahe sa checkpoint nga wala na nagpaila nga maoy nagbantay sa checkpoint ni adtong Tungura. Taod-taod gitiuna na matud pa sila og pusil sa tulo ka suspetsado. Gihiktan pagayod ang ilang tiil ug mga kamot. So ni siya, wag kang sisigaw, wag kang lilingon, sabay tutok diri sa baril. Ila daw gipangutana ang mga lalaki kung unsa ang ilang atraso. Tubag ang lalaki nga walay atraso basta walang lilingon. Tapos sabay ning agi ang duha ka sakyanan nga dagko kaayo. Pero ang akong isa ka uban katong gitutukan niya og baril kasi naka side view siya. Nakita niya gid kuno ang baboy. Gikuha sab matud pa sa tulo ka lalaki ang ilang mga cellphone. Apan nagtuo ang mga biktima nga dili lang robbery ang tuyo sa mga sospek. Ang purpose lang yun nila that time nga moagi sila. Kadto lang yung baboy nga mapaagi nila. Siguro wala sila permit ato. Human ang maong insidente, duna na'y gideploy nga mga pulis dinhi sa ASF checkpoint sa Barangay Mabuhay. Mas kampante na karon ang mga nagabantay tungod sa presensya sa kapulisan apan nagpabilin gihapon ang trauma sa ilang nasinatian. Sumala sa City Veterinary Office, hugot nga gibawal ang pagpasulod og live hog sa syudad. Human nga nagpabiling hulga ang ASF sa hog industry dinhi. Kumpis kahonsab ang dala nga binuhing baboy sa mga madakpang magpasulod niini sa syudad. Dugang sa buhatan, 8 sa siyam ka ASF checkpoint sa syudad ang gimuntar dool sa PNP checkpoint. Ug ang ASF checkpoint lang sa Barangay Mabuhay ang walay nakadeploy nga pulis. Busa nakig-koordinar na ang City Vet sa kapulisan, human ang hitabo. Nagpaposisyon sa pulis dito purposely for 24/7 na security for our biosecurity checkpoint. Sara, matag usa nga gina-check sa kapulisan ang mga nagalabay nga sakyanan dinhi og nagapadayon sab ang ilang investigasyon kalabot sa hitabo. Ginaisgutan na sab sa City Vet ang posibleng pagbalhin sa ASF checkpoint sa lokasyon asa dili tantong awaaw. Sara. Okay, dagang salamat Abby Caballero.